Ang Biblia nga kanta gi-compose ni akong gi-compose pinagi sa Balang Kasulatan sa ika-2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 paingon sa 16. So dagi ko ang kanta ng Biblia. Compose ni Abi sa Mulay. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios nagatudlo sa tanan nga magakaitabo nga nagahatag sa langit nga kasayuran ug nagpasidaan sa tanan nga katawhan. O ang Biblia ang buhing pulong sa Diyos nagatudlo sa katawan sa pagtukang Isus o sa pagdawat sa bugtong anak sa Diyos nga gihatag sa Diyos alang sa kaluwasan. O ang Biblia mao ang pulong sa Diyos nagatudlo sa tanan nga magakaitabo. O ang Biblia ang balan nga kasulatan nagasulti sa kamaturan. O ang Biblia mao'y giyang balan gagikan sa Diyos alang sa iyang katawhan aron sa paglakaw sa matarong nga dalan nga gilaraw na sa Diyos nga amahan. O ang Biblia mao ang pulong sa Diyos nagatudlo sa tanan nga magakaitabo. O ang Biblia ang balang nga kasulatan nagasulti sa kamaturan. Tanang pahibalo nagikan sa Ginoo tanang pasidaan gisulat sa Biblia. Kung gusto kang masayod, kung gusto ka pinawan, basa og tong iyang Biblia. Gusto ka bang mahimong anak sa Diyos? Ang pagdawat kang Isus, makapahimong anak sa Diyos. Gusto ka bang makaadto sa amahan? Si Kristo ang dalan paingon sa amahan. O ang Biblia mao ang pulong sa Diyos nagatudlo sa tanan nga magakaitabo. O ang Biblia ang balang nga kasulatan nagasulti sa kamaturan. O ang Biblia, o ang Biblia.